Hallelujah, praise the name of Jesus. So kini nga babae dili sa katindog di sa kalakaw o kubag ng iyang kilid o medyo dako ng iyang tiyan. Hallelujah, kay walay kwarta sa hospital. So after sa prayer, hallelujah, na deliverance o giayo ni Jesus. Hallelujah, hallelujah. Sakit ang iyang kilid. Kaya law lang ka-feed wat ako tamnod na situation. Kulang bali bli na. Hindi bali sigal la, talanda bali mata la. Tamno la di 50-50 klawi. Mauna sa lang ma-realize la. Na panahon na to kun wala talawil la dili nila ma-enjoy. Ilawil bli ta digala. So tamdok kilidan. So karon ang himuon karon is ayohon sa Ginoo. Pinaagi sa dakong milagro. Walay laing muayo karon dili si Pastor Mario Gimba. So ako ang ipaabot sa matag usa sa inyo ha. Samtang namoy oras, namoy panahon, kinahanglan sang pita ang ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Pangulat tago di tayo man na ni, pantago di tamdok ka man ni, sampulay ka di 2 ta. Amen. So kanyalo ko sa amoy oras no panahon nang human ko ko kamgis. Nang human ko ko nga ayaw. Ayaw kulata nga wa na kay kusog. Samtang nay oras, pasalamati ang Ginoo. So mag-pray talit, tara kam sigalan di 2 ta. Hallelujah. Lusigalan. Praise God. Hallelujah. Muya gud ni diro. Hallelujah. Tanawa. Hallelujah. Grabe ang pag-atake sa yawa siya ha. Hallelujah. Ako ang nabati no, nagkudigom na ni pero wa ko kabalo anong gisudlan mo sa demonyo. Kan kusuk ibusyaw ginugom na yun. Hallelujah. Landa dada. So ipakita na ko sa inyo ha kung unsa ang pagagamhanan sa Ginoo. Akong ipadayag sa inyo kung unsa ang gahom ni Jesus nga moayon ining balatian. Hallelujah. Kamong mga wala pa sa kamot sa Ginoo, oras na ninyo nga mobalik sa Ginoo. Oras na ninyo nga mo dut-dut sa pagpangalagad sa Ginoo. Maayo ang iyang paglakaw, naglisod siya sa paglakaw pero karon si Jesus mo ayo niya. Pagod 2 taon ni, pagod ikal tulos. Hallelujah in the name of Jesus. Praise God. Hallelujah. Kung batirit kagkat nakagugo ni limo. So kinwa taron tamo ano si Girato, di man ta sundalo, di man ta army. Amen. Yeah. So dadi orasan na ni wala day gahom ang demonyo nga mohatag sa sakit sa iya. Amen. So kamo diha ingon ani naamoy naapa ni sa inyo ha. I tell you in the name of Jesus, dili na makaluwas sa inyo. Praise. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tara kang sigal. Hallelujah. Atong pagawason kini nga demonyo. Ang nagdala siyang sakit is demonyo. Ang nagbutang siyang sakit is demonyo. Hallelujah. Usaw na bantamdok. Di tayo man ni si Jesus boy mo ayo niya. Sakit balatian. I command you right now in the name of Jesus. In Jesus mighty name, get out. In the name of Jesus. I command you. Wa na kay gahom sa pangalan ni Jesus. I declare to be healed right now. In the mighty name of Jesus. Receive the power and anointing of the Holy Spirit. Receive the complete healing. In the name of Jesus. Out. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Ako ang nabati na ay nagalihok. Na ay nagalihok og kalayo sa Ginoo. In the mighty name of Jesus. Receive. I declare to be healed in the mighty name of Jesus. I command you sickness. Tanang klaseng sakit in the mighty name of Jesus. I command you in the name of Jesus. Out in Jesus' mighty name. Out. In Jesus' mighty name. Receive. In Jesus' name. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Taran. Nangkalanganin, taran. Sige. Pasigal. Ha? Yes. Hallelujah. Daro man yung kamera yan. So, nabati niya. Fokat taran. Git kalya lom doon. Talalay tamdok tungod na sa ngalan ni Jesus. Nabati niya nga naay gahom nga moayo niya. Amen. Tara kam sigalam Lord, salamat am dota. Praise the name of Jesus. Ingon ana after prayer, hallelujah, napati niya nga naayo siya giayo ni Jesus. Yes, nakatindog na siya ug nakalakaw pinaagi sa gahom ni Jesus. Wala na magdayong si iya, wala na mag-agak si iya.
Hallelujah. Siya rin isa ang nagalakaw. Ipalakaw ni Jesus. Kung anak pagagamhanan sa Ginoo after prayer na ay milagro nga himuon ni Jesus. Dalaygon ang ngalan ni Jesus. Tanawa, grabe ang gibuhat ni Jesus. Praise God. Ginong Dios sa ngalan ni Jesus. Kung wala na sila gasimba, wala sila panahon kanimo Ginoo karong orasa. Hallelujah, ipadayon anak pagagamhanan sa Ginoo. Wala tay gahom, wala tay authority kung wala ang gahom sa Ginoo. Amen. Tanawa. Kita yun, ginabukas, naiibawan. Naiibawan. Hallelujah. So, salamat. God bless. Ug kamo diha nga nagatanaw sa ninidyo. Muampo ko sa inyo ha. Na may oras, na may panahon, wala gud mo sa Ginoo. Amen. God bless. Maayong hapon.